Mao sa gihapon ang akong paghimuon sa paghimamat sa matag usa. Pinagi sa ngalan ni Ginoong Kristo, kansang kiningalana, siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon ug sa malabot. Mayong gabi diri sa Amerika, o wa ko masayod ug unsa pong oras sa asa bang mga nasura kamo naga view sa atong hinabi karon din sa Facebook o sa YouTube. So nagmapasalamaton ako kagahapon nga nanay nagtan-aw nato sa ato ang YouTube. Ug salamat kaayo nga gigahin ninyo ang inyong panahon usab sa pagpatalingog sa mga balanong pulong sa mga taga YouTube o ingon masab sa taga Facebook. Na karon nga panahon niya na pug ko kay magpahibalo alang sa atong panagsimba unyang kadlawon diri sa Amerika. Labing dugay alas 5 sa buntag. O alang sa Pilipinas muraw di ko masayop mga alas 10 sa kagabion. Kulat-tulata lang ninyo sa tanan nga moapil sa panagsimba. Kay kini panagsimba lahi ni sa panagsimba nga atong naandan sa matag Domingo. Kay ang atong panagsimba nga ang atong gisunod ang tambag ni Ginoong Kristo kung kita magampo. Ayon sa nato nig-aplikar karon para nga din ang uban maka hibalopod nga no naghimot ang pagampo nini. Alang sa mga wa nasayod, gawas lang sa nasayod. Sulayan nato abli ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Dili lang memorize, kundi ato yung basahon para nga din way daya. Okay? Kung namoy Biblia, palayo kog abli ang inyong Biblia sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Apan sa di pa mo basa sa kapitulo 6 ana sa tasa kapitulo sa bersikulo 6 ana sa tasa bersikulo 5 sa maor gyapong kapitulo kay gamito na to ang hermeneutics. Ako masahon ang 5. Og sa magaampo kamo ayaw kamo panig-ingon sa mga maot. Mo ni sa 5 ha. Mo ni ang resulta sa mga nagampo nga maot. Kay sila aron makita sila sa mga tawo. Aron makita sila sa mga tawo, mayagmaon sila sa pagampo nga magatindog og sa sulod sa mga sinagoga diha sa mga lingkuranan sa kadalanan. Sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo nga sila nakadawat na sa ilang balos. Mao ni karon akong ihinabi karon yung adlaw unsa ang resulta sa nagampo sa gawas hasta sa sinagoga nga ang naniid niini dili ako kun dili si Ginoong Hesukristo. Kay siya man ang atong dalan kamatuoran o kinabuhi. Busa atong paminawan ang iyang napanid-an sa mga tawo nga nagampo sa gawas ug hantod sa sinagoga. Sumala sa akong gibasa sa bersikulo 5, ingon diri ug sa magampo kamo ayaw kamo panag-ingon sa mga maot. Kini nakapasabot higala igsoon ko na ipagampo nga mga maot. Kay maot man alang ni Jesucristo. Pero alang sa relihiyon di ni maot. Pero alang ni Jesucristo maot ni niya. Ingon gud siya. Siya gud ang kasulti. Ang gasulat ni si Mateo. Ayaw ka mo panag-ingon sa nagampo nga mga maot. Kay maot man dili yun ang musulbong sa gingharian sa langit. Ang importante ang imong pagampo nga dili maot. Nga hinikay. Nga ang buti pasabot sa akong istorya nga naay nanalinghog nga magbubuhat sa kalibutan nga mao kini ang importante nga sa atong pagampo adunay nanalinghog ang langit nung trono. Unsa gisaysay ni Ginoong Kristo ang nagampo nga mga maot.
akong basahon og padayon. Kay sila aron makita sila sa mga tawo. Usani ka tips pamaagi ilhanan nga ang pagampo maot. Si Jesucristo ang gasulti na, dili si U.S. Edward. Si Jesucristo ang gasulti dinhi. Nga ang resulta sa pagampo nga maot, nga sila nagaampo aron na ay makatanaw o makakita nila. Nakaron, sa inyong paghuna-huna ron, asa mo nagampo nga naay nagtanaw ninyo? Ug magampo mo sa kalsada, naay mo tanaw nimo. Ug magampo mo sa sala, naay mo tanaw nimo. Ug magampo mo sa sinaguga, kasi sinaguga man ang istorya ni Jesucristo. Wa naman sinaguga ron, simbahan na, katedral, okay? Naay mo tanaw nimo. Si Jesucristo ang gasulti niya, dili ako, basong pagali ako'y dumtan ninyo. Si Jesucristo ang gasulti niini. Siya ang nakapaniid niini nga klase sa pagampo nga mga maot. Atong padayonon, ingon dire, kay sila aron makita silang sa mga tawo, may gagmaon sila sa pagampo nga nagatindog sa sulod sa sinaguga. Okay? Nagatindog sa sulod sa sinaguga, mahigugmaon sila. So sa ato pa, ganahan sila musulod sa sinaguga nga nagampo, nagtindog. Ibutang ta galingkod. Importante, ato nang hisgutan ng galingkod. Ang galingkod o gatindog, basta na itaw makakita, usani nga gi-charge sa Ginoo nga mga maot. Busa, dili po na ipasabot nga atake ko sa mga katauhan nga nagsimba nga nagampo dito. Dili, oy, wa ko'y katungod mo atake ni anak. Kaya nga naman, usa-usab ko, nagtuman ni anak nga nagampo diya sa simbahan. Apan gisulti mo ko ni Jesucristo, sa unang panahon, nga mubo pa ang sungay sa yawa. Karon, dili ni atake sa mga nagsimba sa matag Domingo sa unsa inyong mga reliyon. Mauni na panid-an ni Jesucristo. Basta magampo ka nga nay magtan-aw, maot ni alang niya. Pero sa kalibutan, humot ni sa nga tanan. Okay? Ato ni padayonon, og basa. May gugmaon sila sa pagampo nga nagatindog sulod sa mga sinaguga. Kanang punong sinaguga, simbahan sa unang panahon o templo. Sunod, diya sa mga likuanan sa kadalanan. Nagampo ka sa likuanan sa kadalanan. Karon kay nanampoy nagampo sa mga truck. Nagampo sa mga parke. Apil ni sa ginganlang likuanan. Sunod. Okay. Likuanan sa kadalanan sa pagkamatuod. Oh, dili sa pagkamatuod. Sa pagkatinuod. Magaingon ako kaninyo nga sila nakadawat na sa ilang balos. Bubintaha. Bubintaha kay nga nung naibawaan ni Jesucristo nga kadtong magampo sa sulod sa sinaguga, nagampo sa likuanan, nagampo nga nagatindog, ingon ang Ginoo sa pagkatinuod, ang ilang mga pagampo nakadawat na sila sa ilang mga balos. Ang bote pasabot, wa pa kaing uli sa simbahan, wa pa kaing uli gikan sa inyong mga tigom-tigom, nadawat na ninyo ang balos. Si Jesucristo ang gasulti na, dili ako. Tingali mo nga, sir, sayop din mo pa nagsimba sa among reliyon. Dili na sayop. Mingon po si Jesucristo, dili po ni sayop na magampo nga magtindog. Maot lang alang niya. Kay maot man, wa ta kay balo. Kay maot man, wa siya hingangay. Ana na siya. Atong ayuhon o guna-huna ang ipangsulti ni Jesucristo. Dili ta kanunay maguna-huna sa ipangsulti sa relihiyon. Sa mga naminaw na toron, kung naamoy simbahan o relihiyon, simba mo, ayaw mo pagundang awi.
Kini akong paginabi dili ni pagbungkag sa simbana. Ngani niadtong mga magpabautismo na to, pananghid mo sa inyong pastor. Na pastor, magpabautismo ko anang U.S. Edward Ministries, pastor. Kaya nakasabot ko sa iyang mensahe. Kaya ako, God, ayoko na ito ni istorya. Parang dili na ninyo ni ma-misinterpret o ma-misapply. Aniya, si Ginoong Kristo ang akong gisunod sa akong ministry. Wa ko nagsunod sa akong ministry sa dagan sa doktrina, sa dagan sa reliyon, kundi ang akong gisunod ang gipanulti ni Ginoong Kristo kay moon ni ang atong angay buhaton kay inikabot sa pagbalik niya mauni at iyang ipangutana sa matag usa nga nag-alagad niya. Dili man mo ingon si Ginoong Kristo nga unsa kang reliyon na ka sa kalibutan, dili oy. Dili mangutana si Hesus Kristo nga nimo nga sigatag ba kag ikapulo, dili oy. Di siya manghilabot ana. Dili siya moingon nga sigsimba ba ka aning reliyon na, dili. Kay ngano ang gingharian sa langit perting layo Nagapasabot laman nga wa joy reliyon pasudlon dito kay layo kayo. Layo man gani ni Amerika, samot na ng langit. Katuo na gani ko sa una, so pa ko kanang Amerika, doon na nig langit. Labi na kay mag-ulan og snow, mag-ulan og ice, ingkog langit na dagoy ni. Pero pag abot na kog Amerika, dugay-dugay naman kog Amerika na kayong kog layo mo yun ikan ng langit, no? Pati layo Ang istorya ni Jesucristo dili pang kalibutan, kung dili para gingharian sa langit. Og ngani sa ato karong hinabi karon, iyang giistorya ang pamaagi sa mga pag-ampo. Iyan ang giaplikar naa sa basahon sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 5, nga giuluhan nini ang tudlo ni Jesucristo may tungod sa pag-ampo. May gani kay gitudloan ta ni Jesucristo alang nining pag-ampo. Kay ang uban ko nagpataka-taka na nag-ampo, labi na kay wa ya mo'y nagmensahe, nagwali, munang magpasagad lang po siya ampo, sumala po sa iyang hibawan sa iyang mga katigulangan. Apan karon kung bumasa kag Biblia, ayohon yun na to ni utingkay pagayo. Karon, napanid-an man ni Jesucristo ang paagis pag-ampo, nga na nag-ampo sa mga likuanan sa kadalanan, nga na nag-ampo sa mga sulod sa sinaguga, nga nagatindog. Wa siya himbaliba din ng klasiya sa pag-ampo. Pero, hiningon siya sa pagkatinuod, ang ilang mga pag-ampo, nakadawat na sila sa ilang balos. Palitan karon, simba ka ng reliyon na. Wa pa kayong uli nanay balos. Balos nga kalibutan nun, dili balos nga langit nun. Lahi ning balos nga kalibutan nun, o balos nga langit nun. Asa may imong giapas? Kalibutanon nga balos, lain pinulungan, kalibutanong tubag o langit ng tubag. Ana na siya. Sugitandi ni Ginoong Kristo ang klase sa pag-ampo sa una pang panahon sa ang kalendaryo common era. Samot na ron. Wa na ta nagkadimao kay nga naman. Magdinautay naman gani. Sa una gani ni, sa nag-ampo sila sa nagatindog sa sinaguga, o nag-ampo sa mga likuanan, wa binadinautay na sila sa una. Samot na ron. Dinautay, di batiyay. Gatuo mo, nga nalipay ang Ginoo og dabitasyon ang iyang pulong, dili oy. Wala oy. Kay dili tatag iya sa gingharian sa langit. Nganong ayuhon man nato ni uting kay ang langit, ngano mang ayuhon man nato ni og debate ang langit, nga wa man ganit kabut og langit. Wa gani dasig ang Ginoo nga magdebate mo para nako, magdebate mo para sa langit aron makasulod mo sa gingharian sa langit katong makadaog sa debate. Wala oy. Hukman ta pinasikad sa atong mga binuhatan. Mao yun ay bantayin na higala igsuon ko nini akong paginabi karon nining kagabion alang sa mga muapilay og simba sa atong House Church Ministries from America. Anita sa tudling size.
Nakasabot naman mo sa tudling 5. Sa di pa na ko din padayon ng size, ako lang ipaibalodaan ninyo. Wa ko musupak o di po kumusupak nga magsimba ta sa inyong mga reliyon. Muwali manggani ko, salamat sa pastor nga naana-ana ko diya sa Bohol, nga gipawali ko sa ilang simbahan. Nalipay ko pagayo. Kay nakawali ko sa mga simbahan nga mga nagdala sa simbahan nga mga pastor nga matinuon sa mga balaanong pulong ng Ginoo. Alang ni ining mga naminaw na turon, sakit binani sa mga reliyon eh. Kining akong ibasa ron, sakit niya eh. Dili sila kadawat ani. Nanon di man nato na dawaton nga si Jesucristo man ang gasulti. Gawas ug ako ang gasulti. Kay ug ako pa'y gasulti, ayaw yung ko dawata kay wa niya pulos. Ang importante, kay si Jesucristo man ang gasulti, atong dawaton. So sa ato pa, nagapasabot nga kining akong hinabi karon, dili ko supak nga kamo magsigig simba. Padayon yun mo simba. Kung mahimo, suportae ang inyong mga pastor sa ila usab nga kinahanglan. Kay nag-antos in taon na sila guwali. Bubintaman po na isimbahan yung pod, kay nga naman, naabay maghago bag ugwali ninyo. Kay sa wa yung kay simba-simba, sa simbahan pong tarong. Pero namo ko simbahan nga dili pagpadasig nimo nga makaadtog langit, na simbahan nga magpadasig nimo nga muungot ka sa simbahan. Simbahan ba ang giapas? Dili ang gingarian sa langit. Basta mamembro lang ka ng reliyon na, lipay na kakayo nga maluwas ka. Gatuo ba ka nga mo'y tag-iya ang reliyon sa gingarian sa langit? Mao na nga, ang uban perting lipaya og mamembro sa mong reliyon. Mao ni ang gisay-say ni Jesucristo og mahigugma kag reliyon. Ayaw yung mo paghigugma kag reliyon, bahalag simba mo sa inyong reliyon. Kinahanglan atong ayuhon og pagsabot ning atong pagsunod sa labang makagagahom. Padayon ta, anita sa tudling 6. Apan ikaw, sa mag-ampo ka, okay? Atong kuha ning Biblia na ko kay wa man. Apan ikaw, sa mag-ampo ka, sa imong lawak, sumulod ka sa imong lawak, sumulod ka sa imong lawak, og takpi ang pultahan, ug magaampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago, ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magatubag kanimo. Di ana ang nindot kayo nga punto sa atong pagampo. Na akong nabasahan nga mga komento sa si Jesucristo gaampo sa Getsemane, wa sa pultahan. Ano, wa sa lawak. Sapagkat tinuod ako mong saysayan o istoryahan. Ngano nga si Jesucristo wa kaampo sa kwarto o lawak. Ang akong tubag mo ni, wa siya'y balay. Kana mo itinuod. Dugay naman kong binasa sa Biblia, wa ko kahibalo o wa ko kabasa nga si Ginoong Jesucristo na ay balay. Apan ako nabasa sa Biblia, nakatulog lang in taon siya sa luwang sa maong sakayan. Nakahigda siya sa luwang sa maong sakayan. Ug ngani miingon si Jesucristo, maay pa ang mga langgam ug mga milo kay naa sila kalubluban. Apan ang anak sa tao walay kapaurayan sa iyang ulo. Bantayin ning maong mensahya. Dako pagmahay si Ginoong Jesucristo sa kalibutan. Kay sa akong pagpaniid, ug nadawat pa ni Jesucristo katong unang halad, katong iyang pagkatao dito sa Bethlehem sa Judea. Kadtong giatod sa mga tulo ka mga manggialamon. Ang ilang ginganlan nila treasure box, sudlanan sa maong salapianon alang sa halad, bulawan, insenso, mira. Kung imo nang haguan og search sa Google, pilay kantidad sa bulawan, insensong mira nga gihatod
sa mga wise men sa pagkatao ni Jesucristo, makatukod siya balayng dako kayo. Apan ang Biblia, wa nagsaysay nga nadawat ni Jesucristo ang insenso mirag bulawan. Unsa man niya pagdawat, mao pa man siya pagkatawo. Naama mo'y anak. Kung sa nanalingog na kurong mga may pamilya. O bin, wa kay pamilya, nanalingog ka na kuron, makahibalo ba day kay naay halad kung ang imong pagkatawo, usa pa ka semana, duha pa ka semana, usa ka bulan. Di ka kay balo og nabay hingalad nimo, og di po ka kay balo nga nabay mo misimba nimo. Ang Biblia nagaingon sa didtos na tawo si Jesucristo sa Bethlehem sa Judea, adunay tulo kamang gialamon sa laing nasod nangita sa mong bata nga natawo. Ug nakiginabi sila sa usa ka hari nga si Hari Herodes sa maong dapit sa Judea, ug kamo nakabasa na nini. Pag-abot nila nitong dapita, nakita nila ang bata to dito. Ilang gisimba, ug gihatag nila ang ilang halad, insenso, mirag bulawan. Huna-huna agayo. Ikaw nga bata pa, gihatdan ka anang insenso, mirag bulawan. Makarawat ba ka? Nahibalo ba ka? Wala. Namatay na lang si Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Gihatod na lang siya sa lubnganan. Way record sa Biblia nga si Jesucristo nagpasalamat sa tulo ka manggialamon sa insenso mirag bulawan. Mo nang wa siya'y balay. Wa siya'y lawak. Ngano man nga hingsay-say man si Jesucristo nga kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak. Kay nasayran ni Jesucristo sa iyang pagampo, sa iyang pagpuasa, 40 ka adlaw, 40 ka gabi, dito siya sa kamingawan, dili na lawak. Nagampo siya sa garden sa Getsemane, dili to lawak. Asan napita nga hingadto og ampo ang Ginoo. Hingadto sa templo, dili to lawak. Apan ngano manggitandog man ni Jesucristo sa maong mensahe sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 nga mingon siya, kun magampo mo, apan ako mo sayran. So wa pa sa misulti niini, katong nagampo nga nagtindog, giingnan niya nagampo nga mga maot. Wa matunong. Gusto si Jesucristo nga imo ug akong pagampo matunong. Mauna nga hingsay-say siya sa bersikulo 6 sa kapitulo 6 sa basahon sa Mateo nga nagaingon siya, kun magampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe. Sukad nga gisulat ni Mateo, ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Hangtod karon, naabay nagdasig nga mga magoli? O kinsa ba nga banggiitan sa Biblia nga nagdasig nga kita magampo sa atong kwarto? Wa mo. Sa diyang gipadaygan ko sa Ginoo nini, midawat ko sa iyang pagpadayag. Naghimo na tag anniversary nga nagampo ta sa atong lawak. Unya na kanunay ta nagampo nga mahimo ko nga milyonaryo. Kahit sa diyang mamilyonaryo ko sa Amerika, nga nung apil man ko pag-ampuan ng milyonaryo, kay maunay giingon nga saad sa Malakias 3:10. Milyon kana kanang giingon nga, ug sulay ako ninyo karon, di ba ablihan ko ang tambuhan sa kalangitan, ug bubuan ko kamo sa pangapanalangin nga wala na'y dapit kabutangan, labaw pa na sa milyon. Kung ako ang inyong pawalihon, o kining sa Malakias 3:10 dili ni para pang relihiyon, kung dili para ni nimo. Kaya ang Malakias 3:10 dili na para relihiyon, kung dili para ni nimo, nga kung ikaw
maghimo og mga pag-ampo pagpangaliya ngadto sa labang makagagahom. Sulayin ninyo guna-una ni. Kung maguna-una ka, ayaw ubani og kasina. Kung namalandong ka, ayaw ubani og doktrina. Kung manalingon ka, ayaw ubani og relihiyon. Ubani pagtuo. Ubani og pagkamasinugtanon sa imong nadungog sa gisulti ni Jesucristo. Kung ako ang musulti, ayaw ko tuo eh. Kay tao na ko. Ang angay na itong tuhuan, ang mga gipanulti ni Jesucristo. Kay lagi sumalas kong gingon, daghang kayong mga pagpanulti ni Jesucristo nga wa gyud sunda sa tanan nga mga nagbitbit og Biblia. Apan nga no manggihimo man ako ni. Tungod kay gusto ko nga matinuod ang kasaysayan sa Biblia, nga matuman gyud ang gipanulti ni Jesucristo kay sukad gisulti ni Jesucristo ug gisulat ni Mateo sa kapitulo 6 bersikulo 6. Wa pay nakatuman niini. Ang daghan nakatuman ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 5. Apan ang 6 wa yamo. Mauna nga sa akong hinabi karon, unyang kaadlawon diri sa Amerika alas 5 ug unyang gabi sa Pilipinas alas 10. Depende sa oras ninyo. Maghimo tag pag-ampo. Sa pag-ampo kanang naa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Ug gani sa atong pag-ampo, i-appeal na to ang $1 million samtang di ako Amerika. Dili mahimo nako ni og paghagit sa matag usap sa pag-ampo nga $1 million og naa ako sa laing nasod. Di ako Amerika. Unya gusto ko nga mahimong milyonaryo sa tuyo nga dili ni para nako. Kun dili para ni atong matinhuon sa pulong ni Jesucristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Ngano? Nga ako ning ayuhon ni og pagpasabot mo. Tungod kay sa dihang makita ni sa langit ng trono ang imong pag-apil sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Kung nalanalinghog ang langit ng trono nimo sa imong pag-ampo duyog nining Mateo kapitulo 6 bersikulo 6, dili ni lisod sa langit ng trono ang pagbubo sa mong panalangin kay nagaingon ang atong gibasa, ang inyong amahan sa tago magatubag sa tago. Mao ni atong giapas. Busa magpadayon ta og pagtuo niini. Ayaw kabalaka. Kung naay mga pagbiay-biay sa mga silingan sa uban pa, pasagdahin na sila kay wa nay labot sa imong pagtuo ug wa po nay labot kung ikaw unya panalangin na. So gidasig mo na ko ang tanan. Duyog sa pag-ampo, unya taod-taod. Alang na tumuapel ni ini, andama ang inyong kwarto. Kaya naghisgot man sa Jesucristo kwarto, importante ang imong kwarto maandam. Imong limpyuhan sa daan, sa di pa ka musimba. Butangi og altar gamay. Ug sakit ang imong tuhod, inigluhod, ang imong alugnan kay kwarto man nimo naman kay alugnan, ibutang duol sa altar. Aron pagluhod nimo dili sakit ang imong tuhod. Musay-say ra ko ni ana sa sunod nga itong hinabi. Importante ni kayo. Unya ni itong apel sa panagsimba, unya akong gipanawagan, sumala sa akong gipang-assign kinsa ang inyong hatagan o kanang attendance sa panagsimba. Ihatag ninyo mensahe nga, pastora, hing-apel ko panagsimba karong adlaw. Sir, hing-apel ko panagsimba karon. Ma'am, ana, isulti. Katong gipang-assign ako para nga diin ug moabot ng panalangin nga akong gipangandoy diri sa Amerika. Kanang akong gisaad undi ra banguna. Dili mahimo nang mahimong bakak. Kun ako panalangina na unya kay ngano sige ko apil og linya diri nga mahimo kong milyonaryo. Apan di pa man ko milyonaryo, ako sang gihatag ang mga ginganlan og pang ministry 15,000, pang negosyo sa mga nagpabautismo. Katuran ni nagpabautismo sa 10,000. O daghang kayo na nga message ako, sir, kanus ama ka mo balik kay magpabautismo ko. Ako sang ginan, mudawat ko ni magpabautismo pero ayaw sabta nga gidasig ka na ko tungod sa milyon. Wala. Ayaw sabta nga na ako yung mga
tungag bakid may sumaywala. Ang ako lang ang pagsunod sumala sa gisulti ni Ginoong Kristo. Sa diya nga sundo nato ang mga gipanulti ni Kristo, mong manunot na ang tanang mga panalangin para nimo, ingon nga ako gamiton para ninimo. Hapit naman tama sa 3 oras maghimo sa kog mga pagampo. Labing balaan langit nun na mong amahan. Dios magagagahom. Salamat sa imong mensahe nga among naambitan karon. Pinaagi sa mensahe ni Kristo nga gisulat ni Mateo. Ug among nasabtan nga importante ang among pagampo nga naa diha sa lawak. Kaya ikaw mismo Ginoong Kristo ang nagadasig nini. Kaya nasayod kami nga sa diyang amo ning himuon. Ang langit ng amahan sa tago magatubag niini. Sumala sa among mga hinyap, sa among mga pagampo alang nining among pagsimba unyang kaadlawon diri sa Amerika ug unyang gabi sa Pilipinas o sa unsang mga dapit nga sila mo apil nining panagsimba nga paghimuon nga kami mituo ug mituman sa imong gitambag kanamo Ginoong Kristo alang sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Tabangi kami Ginoo samtang kami magahimo niini mahimuot ikaw hasta ang langit ng trono niini uban sa langit ng amahan nga malipayon sa pagtubag sumala sa among mga paghangyo alang sa dakong panalangin nga imong gisaysay langit ng amahan sa Malakias 3:10. Among pagkalauman o pagkatuhuan nga ang mga milagruhanong buhat o mga panalangin amo kining madawat kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. So mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pagkuyog sa itong live broadcast. Hangtod sa sunod nga panahon, God bless you all. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Kristo.